Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Sabado, pitsa uno sa bulan sa Abril sa tuig 2023. O karon aniya na kita sa ikalimang simana sa Kwaresma. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan. Kapitulo 11, versikulo 45 ngadto sa 56. Daghan sa mga tawo nga miduaw kang Maria og nakakita sa gibuhat na Jesus ang mituo kaniya. Apan ang uban kanila miadto sa mga Pariseo og misugilon sa gibuhat na Jesus. Busa ang mga Pariseo ug ang mga kadagkuan sa mga pari mitawag og tigom sa labong hukmanan og miingon, unsa may atong buhaton nga kining tawhanan naghimo magdaghang milagro? Kung pasagdan ta siya, ang tanan motuo kaniya. Unya manganhi ang kadagkuang Romanhon ug gunubo nila ang templo ug ang tibok nasod. Usa kanila nga ginganlag Caifás, ang pangulong pari ni adtong tuiga, miingon, way hibang kaagan. Wala ba kamo mahibalo nga mas maayo alang kaninyo nga usa ra ka tawo ang mamatay alang sa katawhan kaysa malaglag ang tibok nasod? Gisulti niya kini dili siyang kaugalingong kabubuton kundili ingon nga pangulong pari ni adtong tuiga. Nagtagna siya nga si Jesus kinahanglan mamatay alang sa mga Hudeo ug dili lamang alang kanila kundili aron pagtigom og paghiusa sa nagkatibulaag nga mga anak sa Dios. Sukad niadtong adlaw ang kadagkuan sa mga Hudeo naglaraw sa pagpatay kang Jesus. Tungod niini si Jesus wala na nagpasaya-saya paglakaw dito sa Judea. Miadto hinon siya sa usa ka dapit nga duol sa kamingawan sa usa ka lungsod nga ginganlag Ephraim. Diin nagpabilin siya uban sa iyang mga tinun-an. Ang kasaulugan sa pagsaylo duol na ug daghan ang nanungas ngadto sa Jerusalem gikan sa kalungsuran aron pagtuman sa seremonyas sa pagpanghinlo. Sa dili pa moabot ang kasaulugan, nangita sila kang Jesus ug samtang nakapundok sila dito sa templo, nagpangutan-anay sila, unsa may inyong hunahuna, mutambong kaha siya sa kasaulugan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo.